daw ko ng ilang marinig, ma'am. Baba, kuana, ay sa baha imuhan, akan nakatabang mo ka na po. Sa man ni ma'am? Kwarta imuhan na naay nagsaba. Sige, sige. Ay, Flor! Kamulas nanay, apas na ko niyang hapon, ha? Anya ragod? Unsa man? Ano day magsugat si Bunay nimo? Wa na lang. Kaya na may mga burukinto kayo. Nang feel nila, hawd na kayo sila. Taon sang Bunay, no? Saon taman, di man siya gusto gubot. Anya, si Marlon ay musugat nimo didto. Eh, dili, uy! Kaya di ta mo ikita si nanay at tumako agis gabon. Bahala na ginit. Anya, masuko na Sir Marlon nimo. Nara na niyang masuko siya nako. Basta ato ko agig laing agianan. Kaya mulikay lang yung ko niya. Madugay ba? Si nanay ug si tatay ang mag-away tungod nimo. Huh? Ano mag-away man sila? Kung nagtinguha sila sa kong kaayuhan, di nila itugot nga maadto ko sa kadautan. Nagtinarong ko. Ug wa ko magbuhat og dautan nga sukwahis katarong. Sila ang ngayon nag-away mo. Kao pa. Ah! Gusto ang lakaw niyong nudensyo? Ano sir eh? Siwa! Mabagay di ka katunga sir. Tako ko kaya itong lugar. Wagay di ka ato sa dito sir, may dito kaya kang tao. Wa pa gid ninyo malukop og tuyok ning dapit? Wapagin sir oy. Sige lang, Ah, sige si lang. Andoy kay sir, happy kito pakis iro. Pero ay gyud mong undang ha pag tuyok aning dapita ha. Hutda gyud ninyo pagsusi ha. Oh sir. Sa imong tan-aw ba? Saan yung mga tao? Madasigon pa ba silang nangitas kanding? Oh sir oy. Taglaon pa biyang uban na makadakop sila sa kanding kay dako na biya kayong premyo. Buang gini kanding nga da. Ay kaya sa maglukluk ron. Usahay sir ba? Mutuon lang ko sa mga tao nga ang kanding wala na ngani. Sa? Hayom na ng kanding nga ron. Yang uban gud sir moingon nga ang kanding wala na kuno na dinhi. Yang uban sad moingon nga kanang kanding wala na diri sa kalibutan kay patay na kuno na. Uy, pagkagaral gid mo oy. Sugoy mamatay. Nang sulti ni Papa, matod pang Lolo Andres, katong kanding, immortal, di mamatay. Oh, mao sa na giingon ni tatay nako sir. Hayom dahil na din siya. To pa sila ha sir. Ay. Pumansin yung pagduki-duki ni din siya ni Napita ba? Tingnan siya. Karong adlaw madto ko sila. Oh sir. Kaya doon na gibilin sa Papang mensahe. Importante kayo. Nya maghuwat lang ko nimo dito sa ilang lidensyo sir. Sige, wat ako dito. Oh sige sir. Sir. Inmate sir ba? Ningil na ba to sa bahay ngayon mong gisa sir kay happy tabi ang kasal na mulaklak. Kano sa to inyong kasal? 15 lang kadlaw sir. Mo ba? Kanalasan grahe may puyin niyo. Wala yun na sila yan. Binaw. Ato alas Pablito, kailan kang Pablito? Oh sir. Ako ram to kasabot sir. Nga mo panday sa balay nilang laklak og ni Noy Dimit. Oh, naaram na, wala problema. Ay, kay pabuhatan na itong bahay ni Dimit. Kung makasal mo sa laklak, siyempre mag-ipo naman mo. Katong payag ni mo, mautoy inyong puy-ani dahil laklak. Si Dimit pasagdis bahay nga gipahimo na to. Uy. Di kami maghuot atong laklak sa akong payag sir kagamay ato. Ay, kawik, biya ni mo mind toy. Kaayo naman ang sige mong bagid. Dali na kay mukha anak.
Oo, sa day, sir. Wag ba alam. Close circuit. Sige na. Tuwa na din siya. Ano naman din, Oh. Adoy! Nakakuman ka! Adoy! Gaya naman kayo ko. Muna di ka gwate. Muna di ka gwate. Paano yapon ko ninyo, tay? Ikaw ba, sige, di ko bangusin na po eh. Kung sa mandian hindi ka makuyog na membro naman ka na ako dong. Operation 6 eh. Una na lang mo, tay, uy. Kaya magbanyos pa ko sa kong tiil, oh. Sakit ka ayo. Kaarte yun. Naunsa man dahil ka dong. Ha? Naunsa ka? Naunsa ka? Naunsa ka? Naminhod gali akong tiil man, nag-andam lagi ko diha, oh. Naunsa man na? Wala na? Mega Scent Oil. Para mawagtang ning sakit sa akong tiil, tay. Ikaw ba? Ayaw pag tinapulan. Kaya nga itong agaw, nagpaabot kung unsay resulta ni sa atong pag-inspeksyon. Ah, lang, tay. Mo ba? Kanus apa madita mahuman anita, eh. Hangtod nga mahuman nato ng inspeksyon ng mga kabalayan. Kabot! Wala pa man yun na nadakpan diring kanding nga, tay. Lagang gaingon nga wala na ng kanding diring dapita. Ayaw pag na ha? Labayon ti kaya akong kumuron! Magsige lang gyud day tag pangutingkay sa mga kabalayan, tay, nga wa tay makita dito. Ang katungwa pa nato maatong utingkay, ato-atoon. Ato inspeksyonon. Kamu, Kaya! Kamu lang ni Matoy, tay. Uy, maapas na sa kuninyo kay iniguman na nako ani, sakit pa ka akong tiil, tay. Unsa man ka? Gusto ka mutilaw sa Latigos Kabaw? Ha? Kuha ano? Mao galing naman news ko daan para di ko magsigik reklamo ninyo. Sakit ka ayo, alami kayo. Oy, sunod dali ha, sunod dali ha. Lagi masunod lagi ko. Wapag na mo. Wa! Iyo, osbitay ka pa uyo. Sunod dali. Papas lagi ko. Oy. Naunsa mo? Ay mong anak ay. Iguan tapol. Murag permin di kapoy. Nga imo masigin ng apil-apilon good ay no man di man nakabaw sa iyong trabaho. May mga tabangan munday karo mahuman dayon. Imo sa nalabanan imong anak. Kanya haron gara na. Di man na ni garagot. Inyong nang gadong di man nakabaw. Gago, langgit mo anang pagbagitas kanding, di na gyud na ninyo ikita. Ano ni kayo man kana? Ano ni kayo kana? Oo. Nanasag ka dayon gigag dapat. Sige, ngon ang kanding dire. Uy, kapoy lang. Ikaw sad Andoy. Ayaw pagsukol-sukol sa iyong mamahan. Dunay nagsulti nako. Kanang kanding nga tuana na dito sa langob nga ginganlan nga langob sa Karagala. Ito to? Langob sa Karatula? Adi, Unsa man? langob sa Karagala. Ano? Dali ko dong. Nay. Unsa man? Dali ko gidot. Nakatultol ka ng langob sa Kagalkal? Oh, Langob sa Karagala tayo, uy. nabago na. Gisura ng Karagala. Karagala. Kagalkal. Huwag nakadungog na ko ana noy. Ha? Huwag nakadungog na ko ana. Wa ko kabaw kung hain ang dapita. Pero mao na giingon nila nga langob na sa engkantuhanon. Na, engkantuhano na din siyo. Hala, panlakaw mo dito. Manunag mayo. Sige, ikaw na may bilin dito. Kanong kasi engkanto. Na mabiyuda na ka. Di mayo. Nang sa man, tuon ta na, Andoy. Di ko tayo, uy. Kuyaw kayo na dito. Ano man katong giingon ni nanay nimo? Ay, tuo man ka nanay nimo. Naingon mo guys siya nga engkantuhonon. Kantahanon. Oh. Ikaw na siya, Karagala, Karatula. Yan, kantahunon. Kung man? Ha? Madali, atuon ta na? Basta, tuwa na dito kanding. Hoy, ma'am. Bon, may adlaw, ma'am. Sabong mo na yung mga tanong ganyan mo. Di na gid sila katultol dinhi mamoy. Oh, di na katultol. Di na mailhan, ma'am. Kay, naman ay kilis kawayanan. Tago kayo. Di lang kita kumpiyansa. Ato din siguro. Di ba sila natutulan?
Kaagi na bitaw sila diri ma'am, pero wapon sila kita. Gikatama na sila sa kanding. Kinahanglan ha nga magbantay gid mo. Siguroon gyud ni nato Boni Simon. Kay matultulan mo niya, unsaon na lang. Doon naman may plano si Bonnie ma'am, pero ako mang gasto ma'am. Uy, sa payan ang gasto. Uy, napitay ka gasto, di ba? Masagot ako ng phone ni Bonnie ma'am. Unsam din yung plano? Di mo ang tamig tanin ma'am, kita sa mga balay, dito sa Lao. Ako itong lungagan nito, paingon dire. Hindi naman para kita nila. Ako on din na mo ma'am, para sa tangkan. Oo. Unya? Para di na din na magkitan, katabunan lang na mo ma'am. Nagit siguro sila katultol diri mamay. Gawas pa kung matuma na yung plano na mo ni Simon. Ayaw mo mag-anime magabi eh. Di ba mon? Ha? Ha? Ikaw ray, taro ka tawag balay. Tagan lamok diri. Mga pila kay gastoon yung trabahoon ano. Ma'am, murag sa una-una na ako ma'am. Gikan dito sa paglungag lang, gikan sa among balay o padong dire, mga 100,000 gyud ma'am. Okay ra oy. Di man ka siya dako. Pero kung kumpletohon ma'am, maabot gyud ko sa kamilyon ma'am. Nga naman. Ay, magpalit pa ma'am ni Katri ma'am. Kana Katri ma'am ba, higdaanan ba? Kana man sang waterbed ma'am, kay mahal man ko nun ng waterbed. Hindi man higdaan ma'am, di sakit sa buko-buko. Ah, waterbed. Oo, kay kung hawon ko ma'am, ako lang tuslo ko strong. Inom dahil din strong. Mausa di ay. Kanya ma'am, butangan pag ginako sound system ma'am para nindot kay ma'am ba? Nindot kay sound niya, magatog ang kanding og tarong. Kantahan na natog, tell me when you will be mine. Tinitin, tinitin. Dako ginagas ko mamay. Kanya ako pa ng butangan og abuhan ma'am. Abuhan niya, nay musiga-siga, suga nga mo kidlap-kidlap. Para magsayaw-sayaw sa dati to, ano, apil siya kay sayaw. Agakan taglubi diri mo. Safe di diri ma'am. Asip din diri mo. Yeah. Palitan sa damo og kuan ma'am. Refrigerator. Oh, refrigerator. Kanang 5 story ma'am. Oh, pagto kami kay kaon. Dahil stock ma'am ba? Oh, nya. Palitan sa namog auto ma'am, magkadugay-dugay, palitan namog auto, himuan namog highway sila. Sakya si ma'am. Oh. Sakay Kaya ka ma'am. na mo pagyon sila ma'am, ang highway ma'am. Tagana ninyo plano din. Yeah, palitan sa damo og kuan ma'am kanang television niya 100 inches. Oh, 100 inches, dako-dako gyud murag Kanang sini mura ba. tag mabuak magtanaw mo no. Kaya aircon ma'am. Ikron. Ha? Ah, aircon, oh, Aircon. aircon, oh, Kaya aircon. kanang kuan ma'am ba kanang floor mounted Ah. para bugnaw kay bugnaw. Oh, nya ang bumbong ma'am, swimming pool. Para kita makaisda ma'am ba. Okay. Hindi ta rin siyang plano. Oy. Mo tay maabot ka million. Pero murag layo pa man siya na ano. Ay, di na madugay ma'am. Ay, kay sige na bagkalibang ang kanding og kwarta. Di ba got? Sunod semana takdol na sad. Mapuno ginig tae, tae. Kwarta mo kapuyan. Pero sa di pa na matuman ang inyong mga plano, mangita sa gyud tag lugar nga safety sigot. Mao gyud ma'am. Nya karon si Lilay ni adto naman sa langob sa Karagala. Iya na tong gisusi og unsa gay balita og maayo ba dito adto na to taguan sigot dito ha. Magawa lang to ni Lilay ma'am abot. Nya Simon, Bonnie, di na lang ko magdugay ha mo adto na ko. Ay, sige. Nya bantay, Mon, Ah, Man, okay. Ang sigot ha. Sige sige, aris ako Mon. tiwasag pa kaon. Ay ma'am. Ma'am, Amping mo, ma'am. garas imong paa. Ah, ayo pagara si Bon. Amping mo. Got, kamate gid lot ha. Hay kay maayo got nga pabridingan ti kagot. Para manganak ka ba nya. Ako na sang asa kanding, ako lang taguan. Para nakoy kaugalingong kanding malibang og kwarta. Kaon pagayo got, pati gid got. Punon gud na to atong balay got og kwarta got. Para makapalitag auto. Ato himuog ang atong balay himuog na tog palasyo. Ayaw sa dot na panghatag sa dito mo kayo. Ikaw din kaon eh.